and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? I will take care of you, Jira. May kaugalingon kang lawak. Apan unya mo na kadto magamit kun mudag kanaw niya. Gusto kong na ako kanunay uban mo. I will never leave your side. Daddy will always be here for you no matter what. Bisag sa pa'y may tabo. Dili o dili takabiyaan. Bisan pa man kunwa may gugman ako ang imong inahan. Bisan kunwa'y pagbati na ko ang imong mami. Don't worry. We will still be happy bisan kun kitara. Hey, Mila ka? Nag-uol ka bas kung isulti? No, don't, baby. Kay bisan kun nag-uban lang ni sa imong inahan so sa kabubong, apan way gugma sa gusa. I mean, way gugma si mama ni mo. Rin ako. Matibok paghapon ta. Kay bisan unsay may tabo. Di ko gibuhian ang imong inahan. Dungagan, pero di ko siya pulihan. Giguto na masaka, ha? Or gibati ka tubog na. No worries, baby. Dini ka lang unas kong mga bukton. Mahiga ko sa kama, samtang ikaw. Dini ka hinday, babawas kong tukan. Here we go. Muhilain ko sa pagkita. I knew it. Huwag ka pagkutuma. Nabaguhan ka lang sa kabugnaw niling lawak. But now, you found comfort in isa ibabaw sa kundukan. Sleep, Jera. Sleep. Daddy is here. You are mine, baby. My precious treasure. Pagkaon og tarong, kinahanglan mo kaon kag maayo aron maulian ang imong kusog. Busog na ko, Lo. Hustos lolo nimo, api. Kaon og tarong apo. Sabaw ra katong imong gihigop. Nya, busog ka na. Ay, Abigail. Lahi na biya ning makaanak na ta. Manggawas na ang mga sakit-sakit. Lahi na ang atong bation. Lahi ni atong daga pa kita. Mao nga kaon og tarong. Mukaon na niya ko pag-usap kung gutuman ko. May mo bang masurt ako sa akong kwarto? Nisakit ang akong dukhan, tingalik. Gigutom na ang bata. Nala, sige. Dali, agakon ka na mo ni lolo nimo. Ayaw na, salamat. Kaya na ako. Maginahinay lang ko sa pagsakasagdan. Na sige. Pahatdan talang unya ka sa imong pagkaon. O kinahanglan nga may stocks ka sa imong lawak. Aron dili ka na magsigi og sa kakanaog. Remember sa gitugon sa doktor, ha? Nga kung mahimo, dili ka lang una maghago og maayo kay labas pa ka ng imong operasyon. Sige. Salamat. Ingon sa dili ko kampante kung mag-inusara ka lang sa paglakaw. Juan, ihatod si Abi paingon sa iyang lawak. Pero... Tana, Abi. Ayaw na pagsupat. Sige, Lo. Apo? Ngano, Lo? Mahimo bang masayot ko? Kung sa'y inyong giawayan o sa imong bana?
Ako mismo, Lo, wa masayod. Abigail, buutan si Jeric. Ug bahal ka niya. Nagkasiguro kung... Kung mahal ko niya, dili ko niya pasakitan og sama ini, Lo. Abi, Pero milaong paghihapon ko, Lo. Karon nga naa na si Jera. Manghinaot ko nga mutunhay na ang among pagpuyo. Salamat sa pagkatod ako din tungod sa among lawak, Lo. sige. Manaog na ko og balik. Abigail, Ngano, Lo? pasaylo ako, Apo. Apan iampo ko. Nga unta, magmalipayon ka na. Lo, Sige. hinaot pa ang talo. Nagigta si Jeric sa mong kama. Ug nagkakusiya sa mong anak na naamatog iba pa sa iyang dughan. Muhinay ko. Maghinay lang ko nga mapaingon nila. Nahinanok silang doha. Pinangga kayo ni Jeric ang among anak. Anak. Among anak. Oo, among anak. Anak na mo si Jera. Kibati kong amo siyang anak. Bisan pa man sa naitabo na mong duha ni Andy, pero nakasiguro ko. O kibati na ako. Si Jeric ang amahan sa bata. Si Jeric. Jeric. Hinaot pa unta nga mapapas na ang imong mga katahap. Tungod kay gusto kong magmalipayo na uban nimo ug sa atong anak. Gusto kong usa ka tibuok nga pamilya nga puno sa pagmahal. Mutuo ka man ako sa dili. Apan hinay-hinay nang nahug ang akong pagbatik ni mo, Jeric. Luyo ding tanan mo gipakita na ako. Mahal tanak ka. Nak, katuog na uy. Manglagom nagsamot ng imong aybag sa kanunay mong pagpuaw. Nay, sa katapusan, maggraduar na ko, ugma. Ugma na unta magsugod ang katumanan sa tanan namong pangandoy ni Abi. Nak, di ka pagid mo hunong sa imong pagpakabuang ni Abigail? Unsaon paghunong, Nay? Tuloy ko. May kaeskwelahan ba sa paghunong sa pagmahal? Kay ora mismo, eskwela ko. Aron di na ko mubati nining kasakit nga akong gibati karon. Hangtod ron. Ang kasakit nga akong gibati niya itong mibiya si Abi na ko. Sama paghihapon kalabas na ingon og sa hinay-hinay kining mikot-kot sa akong pagkatao. Anak, ako mismo gusto nang mahikalimot niya na pero saon, kung bisan sa akong pagkatog, naasiya uban sa akong mga damgo. Ang iyang naong paghihapon ang kanunay kong maghibisan sa akong paghiyong. Gusto kong singkit sa tumang kakusap ug manghinaot na unta. Human ko mapahungaw ang tanan kong gibati. Bawa na ning tanan. Pero dili na. Kaya hangtod karon, bisan mabati ko lang ang iyang ingon og sa kumutol ang akong dugan. Hindi. Karon na may anak kami. Mas bidako pang akong paglaom nga mahimong may katupanan paghihapon ang among mga pangandoy. Kaning adto nga mag-uban hangtod sa katapusan. Anak. Padayon kong kaputo ng among mga pangandoy na bisan kun ako lang. Bisan kun ako na lang. Bisan kun atuan siya sa mga. Ipadayon ko pinialang sa kaumaon sa among. Handi. Unya si Dina.
Sige. Pipila ka adlaw na nga wa siya mo pakita nimo. Wa ka pa lang ba mahimo nga? Wa sa kay gihimo aron masayod kung unsa na nahitabo sa imong uyab. Wa ko'y labot og kay nanay. Andi, Iyan ang kagustuhan. Busa mag-antos siya. Sa kung asa ng kutob ang akong mahatag niya. Diyos ko in taon uy. Wa ko'y gugmang ikahatag niya, nay. Busa mag-antos siya. Ewan ko. Abay! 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 Whoops! Sama ko gamay! Ah! Kita ka? Ha? Dagang kik tao no? Puno kayo ang auditorium! O, abay. Lain sad kay di mapuno. Kaubay-ubay man mong mugradwar. Unya, ni abay ang mga ginikanan sa ubang mga ni graduate. Haay man na is nanay nimo. Ah! Narito ay! Narito! Ah, sakit ko nung ganabang kiki. Kasabot ka ng kiki? Ari, matubay. Kanabang kugong-kugong niya ba? Sakit ko nung ilingkod. Oh, At sakit kung ilingkod nanay may noon. nimo. Mutong ilingkod kasi sakitan na ano ba? Walay og yung kabisa unsa. At kung nanay nimo kay gikapoy sakko. Ha? Pason gina ko ron. Paso na ko balik eh. Magsugod og paso. Ah, oo, magsugod naman di ay tuod oy. Kani. Sugod na lang. Pero pagyapon si Dina. Di ba? Abay no? Anong, bay, anong mamaday si Dina, abay? Why? Ambot lang. Busa ko'y labot. Oh no, curse! Oh, Andy, uy! Ay, bawi! Kadungugang, ginera na ako. Kadungugang. Abi ba lang huwag ka malipay nga siya? Smile naman dyan. Hi, Dina! Di kayo lagi nga magkita. Pinagkaadlaw kang huwag magpakita dito sa ilan ni Abay. What's the matter? Nabisi lang. Hi, Nay. Ay, salamat sa imong pagtambong, ma'am. Gusto ko makakita sa pagpaso ni Andy, Nay. Present yung ka sa tanang pictures mo ni Abay na ko. Day, Tina, day! Kanit, kay atuon sa nako silang nanay. Dadon ako din niya. Diya sa mo, ha? Kahers! Oh, kahers, day. Palingkuraon na ko makadiyot. Oy, kay kakapoy ug barog. Ay, na may bangko nga bakante. Lingkod sa kudere, ha? Ay, salamat. Abi ko, di ka na magpakita pa na ako. May tabo ka na. Well, usa ka semana kang wa magpakita. So, nahitabo. Nabisi ka? May gihuna-una lang. Negosyo? Kapag yun ang mga dato og pasamot silang kadato, no? Sige, guna-una sila negosyo. Dili ang among negosyong akong gihuna-una, Andy. Ha? Kun mo. Unsa man eh? Ang mahitungod natong duha. Ha? Karon nga magkakadwar ka na. Gusto kong hisgutan ta na ang mahitungod sa atong kasala. and that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!